May adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live dire sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kanino Matalom. Okay guys, muna itong buhaton. Ako ang Matalom nun. Ato ba yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pagulio o mga kaupat. Ato ba yung lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan katong lungsod. Okay guys, ang mga to. Ako aneron, October 4, hapit na ang Pasko niya kuwan. Maginatagal kita guys niya magbinasaylo ay kay Pasko man. Bisag karon nga panahon na guys, dapat magtinabang nga jud ka para mas kuan. Para daghan tang mahimo nga mga programa guys alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay, good luck and palikon ko. Welcome to my channel, welcome to Iko TV. Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.